Puwerte ng mahala, litro sa gasolina, kalitra ug saka, urot atong kwarta labi na gyud. Kada adlaw mo biyahe ka para makasave ka sa ato ang kwarta. Di na ta mo palit sa ilang gasolina sa mga wakwak. Mangayo na lang taglana. Di na mo tubil o gasolina, manghaplas na lang kita og lana. Manglupad na lang ta maka-shortcut pagkabisan asa. Manghaplas ratunga sa garapa, usog na tanga mo kapa-kapa. Magamping rabasig maluka pa unya iniktumpa. Ang walay lisensya di na mabalaka, kay adto sa taas wa na'y makalagas nga LTO. Bisag wa pa kay rehistro. Tubil o gasolina, manghaplas na lang kita og lana. Manglupad na lang ta maka-shortcut pagkabisan asa. Manghaplas ratunga sa garapa, usog na tanga mo kapa-kapa. Magamping rabasig maluka pa unya iniktumpa. Atong sigurohon, lana nga gamiton, ato ang lantawon, iyang expiration basig hupas. Ang lanang imong mahaplas, mahagpong onya kas taas. Ikaw ray wakwak nga nakras.